Ang sala sa tawo. Roma Kapitulo 1 versikulo 18 hanggang 32. Gipadayag sa atong Diyos sa langit ang iyang kapungot sa mga dawtang buhat sa mga tawo nga sukohi sa iyang kabubuton. Ang mga dawta nilang binuhatan mao ang nagpugong kanila sa pag-ila sa kamatuuran. Kay mahimo man unta nilang masayran ang mahitungod sa Diyos tungod kay gipakita kini sa Diyos kanila. Tinuod nga dili nato makita ang Diyos, apan sukad pa sa pagmugna sa kalibutan, ang iyang walay katapusan nga gahom ug pagka-Diyos gipadayag na pinaagi sa mga butang nga iyang gibuhat. Busa wala sila'y ikabalibad kanya. Bisan na sayran nila nga adunay Diyos, wala sila magpasidungog ug magpasalamat kanya. Hinuon, nahimong walay kapuslanan ang ilang mga panghunahuna. Nangitngita ng ilang mga salabutan mahitungod sa kamatuuran. Nag-ingon sila nga sila mga maalamon, apan mga buang-buang di ay sila. Kay wala sila magsimba sa Diyos nga walay kamatayon, kondili sa mga binuhat nga mga Diyos nga sama sa dagway sa mga tawo nga may kamatayon, mga langgam, mga mananap nga upat ang tiil, ug mga mananap nga nagakamang. Tungod sa ilang pagkabuang-buang gipasagdan sila sa Diyos sa pagbuhat sa mga malaw ay nga mga butang nga ilang nagustuhan, busa makaulaw ang ilang gibuhat ngadto sa ilang isig ka lalaki o isig ka babayi. Giilisdan nila og bakak ang kamatuuran mahitungod sa Diyos. Gisimba nila o gialagaran ang mga binuhat sa Diyos, ug dili ang magbubuhat nga dalaygon sa walay katapusan. Amen. Tungod kay ang mga tawo dili mo iila sa Diyos gipasagdan niya sila sa pagbuhat sa mga makauulaw nga mga butang nga ilang nagustuhan. Ang mga babayi naggawi sukwahi sa naandan, tungod kay ang ilang isig ka babayi mao ang ilang giasawa-asawa. Mao usab ang mga lalaki, wala na sila makighilawas sa mga babayi, nga mao ang nahisubay sa kinayahan, kondili ang ilang kaibog ana-ana sa ilang isig ka lalaki. Makauulaw ang ilang gibuhat sa ilang isig ka lalaki. Ug tungod ni ining gibuhat nila nga sala, silutan sila sa Diyos sa silot nga angay gayod kanila. Tungod kay dili sila muila sa Diyos, gipasagdan niya sila sa ilang kaugalingong hunahuna nga dili makapili sa husto. Busa gibuhat nila ang mga butang nga dili angayng buhaton. Nahimo silang ulipon sa tanan nga matang sa kadawtan, kangilad, kahakog, ug kasina. Ana ausab kanila ang pagpatay, panag-away, pagpanglimbong, ug ang paghunahuna sa pagbuhat ug dawtan batok sa ilang isig ka tawo. Nagalinibakay sila ug nagapangdaot sa ilang isig ka tawo. Nasuko sila sa Diyos, walay pagtahod sa ilang isig ka tawo, garbuso, hambugiro, ug nagapangita sila pamaagi sa pagbuhat ug dawtan. Wala sila nagatuman sa ilang mga ginikanan, mga hungog, dili kasaligan, ug walay kaluoy bisan pa sa ilang kaugalingong pamilya. Nasayod sila nga ang Diyos nag-ingon nga ang mga tawo nga nagabuhat ni ini nga mga salaangay nga silutan sa kamatayon, apan gipadayon gihapon nila ang ilang gibuhat. Ug dili kay kanalang, malipay pagayod sila kon aduna sila'y makita nga nagabuhat ug sama sa ilang ginabuhat.